Kinsa kay nagtug-an sa tinuod? Ang ikaupat nga sugo sa Dios nagaingon sa Exodo 20 versikulo 8, "Hinumduman mo ang adlaw nga Sabado ug balaana kini." Ug ang Catholic record niadtong September 1, 1923 nag-ingon, "Sunday is our mark of authority. The Church is above the Bible, and this transference of Sabbath observance is proof of that fact." Karon, kinsa may imong tuohan? Ang simbahan o ang pulong sa Ginoo nga mao ang Biblia? Dili magkasungi o magkasupak ang Santa Biblia o ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Kaysa matag tudlo sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana, kini nagabase sa Santa Escritura o sa Santa Tradisyon. Hindi gid pwede nga ibuwag nato ang Biblia o ang Apostolic Tradition, ngano man kay di ta makasabot sa nakasulat sa Balaang Kasulatan. So kung pangutan-on ta, asa man ta gitawag og motuo? Motuo ta sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana nga diin iyang gitudlo ang insaktong pagsabot o pagpasabot mahitungod sa nakasulat sa Balaang Kasulatan. Ang Exodus chapter 20 verse 8, usa ka balaod nga gihatag sa Dios pinakauna didto sa iyang unang katawhan nga mao ang Israel. So ang promulgator of the law, ang nagpromulgate sa gitawag og balaod, gitagaan nagkatungod, gitagaan niyag authority ang maong iyang gitagaan sa maong balaod to interpret that law. Og sa interpretation sa mga Hudyo, kung atong tan-awon ang Exodus chapter 20 verse 8, ang counting of days nila magsugod sa unang adlaw sa ilahang gitawag og pagtrabaho. Ang mga Hudyo, magsugod ang ilang unang adlaw sa pagtrabaho unang adlaw sa semana, nga equivalent sa atuang gitawag og kalendaryo sa Gregorian calendar nga Domingo. Mo na kung ato ang basahon ang Balaang Kasulatan, ang unang adlaw, based sa Jewish concept o Jewish interpretation, ang unang adlaw mao nang gitawag og Adlaw Domingo. Naturalmente nga ang maong gitawag ikapitong adlaw mutakdo na sa atong kalendaryo og gitawag og Saturday. Kay ang word magud nga Sabado usa ka Spanish word nga nagpasabot na og day of rest or cessation of work. And sa religious concept, sa religious interpretation, mao na ang imuhang pagdedicate sa adlaw para sa Ginoo. So ang maong gitawag og mga tawo kaniadto, ang unang katawhan nga gitagaan og maong gitawag og sugo, ilahang gi-interpret nga kining maong pagsimba sa Dios sa adlaw igpapahulay, musimba ta sa adlaw ikapito, og tunong na sa kalendaryo sa mga Katoliko nga gitawag og Sabado. Pero it does not mean nga diha ra kutob. Ngano man kay, again, mao na ang interpretation sa gitawag og mga Hudyo. Pero lahi man ang interpretation sa mga Kristiyanong Katoliko, diin kining iglesia ha, mao ang gitukod ni Kristong iglesia. Ngano man kay ang word manggud nga Sabbath dili mahiktan sa usa ka pangalan sa adlaw or sa panguna-huna sa tawo nga mao ni ang ato ang gitawag adlaw nga Sabat. No. Ngano man kay ang adlaw nga Sabat or ang adlaw igpapahulay, ang dapat mo interpret ni ana kadtong naay divine authority. Kinsa man ang naay divine authority sa Old Testament? Ang mga Hudyo. Sa New Testament, ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. So siya ang mi-interpret, siya ang mihatag og official interpretation concerning of that law. Ngano man kay ang maong gitawag sugo gi-continue sa Simbahang Katolika based sa iyang Kristohanon or Kristiyanhong gitawag og interpretation. Kay dili pwede nga ang mga Kristiyano mosulod gyapon sa pangunahuna or mosunod gyapon sa pangunahuna sa mga Hudyo, kay Kristiyanong pundok man eh. Kristohanong iglesia man ning ato ang gipasakupan, dili man ang Judaism. So, therefore, ang iyang interpretation tama ug insakto tungod sa hinungdan nga gi-interpret niya ang nakasulat sa Balaang Kasulatan based sa authority nga gihatag ni Kristo nila, na kanang maong adlaw nga igpapahulay nga sa mga Hudyo nitunong sa tuag gitawag og Saturday, gi-interpret sa iglesia gitukod ni Kristo nga kanang maong adlaw igpapahulay atuan ang i-celebrate sa unang adlaw sa semana, kung diin ang Ginoong Kristo nabanhaw gikan sa gitawag og kamatayon og siya gud ang Ginoo sa adlaw igpapahulay, di ba? So siya ang gitawag magbuot, og sa dihang gisimba siya sa mga apostol adlong Domingo, wa gyud mo reklamo si Kristo nga, "Ops, ayaw kanyo simbaha kay dili karon adlong Sabado or dili karon adlong Saturday." No. So buot pasabot, mitugot si Kristo sa maong gitawag og amendment. Amendment in the sense nga bag-ong community ang mi-implement ni anang maong gitawag og adlaw ipapahulay. Kadtong adlaw ipapahulay pa sa mga Diyo, as is man to. Nagpabilin to until now. Og never ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana gimanduan niyang mga Hudyo, ala sige, tawag ining magpahulay mo sa unang adlaw semana. No, wala. Ngano man kay nagpabilin ka ng kasabutan tali sa mga Hudyo og sa gitawag og sa Dios. Pero ang Simbahang Katolika, katawhan sa Dios pinaagi ni Ginoong Kristo nga mao ang Ginoo sa gitawag og adlaw igpapahulay, so siya ang labaw. Kung siya ang labaw, niya nitahatag siya authority sa iyang simbahan to interpret that law, so ibig sabihin or sa makatuwid, kining maong gitawag og iglesia ha, na ay katungod nga diin mubantay sa sugo sa Dios nga adlaw ipapahulay sa panahon nga diin naay dakong celebration ang maong iglesia sa pagtamod og pagpakita og pagsimba kang Kristo nga nabanhaw gikan sa gitawag og kamatayon. Ang question, mali ba na? No. Di ka makabasa sa Biblia nga nireklamo ang tawag ang Ginoong Kristo. Even ang Dios nireklamo nga tawag ining ayaw mo pagpahulay anang adlaw Domingo tungod kay di na mao ang adlaw ipapahulay. Wala, di ka makabasa eh, di ka makabasa sa Biblia mahitungod ni ana. Og gani ang balaang kasulatan pa mismo nagtingon na kining adlaw Domingo, sa Latin Dies Domini, kining adlaw Domingo mauni ang adlaw sa Ginoo. O kinsa man ka nga mosupak na nakasulat man na sa balaang kasulatan. So dili pwede nga maghimo-himo tag interpretation nga ato ra i-korekta sa mga tao nga nibuto lang ni adtong 1867 sa gitukod lang og mga Amerikano. Di ba? Ang Santa Iglesia Katolika Apostolika ang paminaw tungod kay kung musulti ang Iglesia Katolika Apostolika Romana, mauna ang Kristo nga misulti pinaagi sa iyang simbahan. Kasi pa ni Kristo, ang namati ninyo, namati nako, ang namati sa nagpadala kanako. Ang nagsalikway kaninyo, nagsalikway kanako, ug nagsalikway sa nagpadala kanako. Ephesians chapter 3 verse 10, pinaagi ni anang maong iglesia, mahibaw-an sa tanang mga pangulo sa kagamhanan ug kalangitan ang kaalam sa Dios diha sa nagkalain-laing paagi. Ug kanang iglesyahan dili na ang Seventh-day Adventist. Nga naman kay ang Seventh-day Adventist gitukod man og ang mga Amerikano. So di gyud na mo gipunting din na sa balaang kasulatan. Kung dili ang gipunting ang katong iglesia nga mi-existar pinaagi ni Kristo nga ni anang panahon na hangtod karon buhi, ug kanang mga iglesia mao ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Ikaw ang atong higala og The Catholic Register nga usa ka mantalaan kung tawag ining wala ko masayo. Nya pagkahuman iyang ipakaon ang mga pulong sa The Catholic Register sa mga Katoliko nga mao daw kuno na ang pagtulunan sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Actually, kung sila man gud ang magkutlog mga dokumento, duda ko eh. Magduda ko na ako'y reservation sa pag sila ang mag-quote og mga document. Nga naman tungod kay pag mag-quote sila mga dokumento, duha ra ang naa sa una-una kung di na tiwason og basa, magbugna-mugna sa interpretation nga dili maoy pagsabot sa writer ni anang maong gitawag og nakasulat. Ang The Catholic Register dili siya katisismo. Dili po siya dogma sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. So therefore walay assurance of infallibility ang gipangsulti sa maong gitawag og basahon. Wala si assurance. Ang atong tuuhan ang atong katisismo, ang atong tuuhan ang mga dogma sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Okay. Ang The Catholic Register ang giingon nga Sunday is the mark of our authority. Kung may matag of our authority, half truth na eh. Ngano man wala man giklaro. Ang Simbahang Katolika basta mo invoke og authority naa gyud divine authority. Ngano man kay kanang otoridad nga gihuptan sa mga obispo, ilabi na ang Santo Papa, wala na nagupot wala na gihatag gikan sa ordinaryong tao. No. Gihatag na mismo gikan ni Kristo. So pag mo declare ang Santo Papa, naa gyud word nga divine authority. So sa quotation pa lang magduda nako. Number two, katong iyahang giingon or gi-quote daw kanya kuno niya sa The Catholic Register nga that the church is above the Bible. Wala may pagtulun-an ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana nga the church is above the Bible. Wala oy. Baka kuning maong gitawag mga tawhana ang tudlo sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana, the magisterium, katong gitawag og the active infallibility or the church per se. The magisterium are the servant or is the servant of the depositum fidei. Ang depositum fidei mauna ang gitawag og Holy Scripture and Apostolic Tradition. Dili pwede mo labaw ang simbahan sa Biblia og tradisyon. Hinunua servant siya. Hinunua usa siya kaalagad ni ining maong depositum fidei. Siya ang mo-interpret sa nakasulat sa Biblia og sa gitawag og tradisyon. Diha pa lang sa pag-quote sa dokumento, usa na ka pag-quote og kanang mga bakakon na klase nga mga tao nga naman nag-quote sila og mga butang nga dili. Dili insakto sa tudlo Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. And remember, sa Balaang Kasulatan, ang yawa ra ang mangingilad. Ang yawa ra ang amahan sa gitawag og bakak. Ug nagtuo ko ang kining maong gitawag og pastuya, anak ni demonyo. Ngano man, tungod sinungdan nagkutkot og libro niya, nagtuo siguro sila nga tanang Katoliko inosente og ignorante sa pagtulon sa Iglesia Katolika. No. Naay buhing katisismo gitudlo ang Simbahang Katolika. Naay gitawag og mga libro, katisismo, dogma sa Iglesia Katolika concerning sa infallibility Simbahang Katolika. Na klaro nga ang magisterium, ang simbahan, dili mulabaw sa Depositum Fidei nga naa dinha ang Balaang Kasulatan or Biblia na kung baga. Nya asa man sa nakakuha ana kanang the church is above the Bible? No. Nya may mga nag-transfer sa mga Katoliko, normal raman lang nga i-amend gyud na nga tawag ining balaod katong butang nga pwedeng ma-amend. Dili pwedeng ma-amend kadtong esensya sa pagpahulay sa gitawag og adlaw or pagpahulay kung diin maghatod og pagsimba sa Dios. Dili na siya ma-amend kay obligasyon na sa mga tao sa iyahang magbubuhat. Pero kanang adlaw nga gipuntingan, ma-amend na, ngano man kay kanang adlaw gipili nga ikapito sa Old Testament, mao na ang kasabutan tali sa Dios ug sa Israelita. Nya dili man ta Israelita. Wala man tay dugo sa gitawag og mga Hudyo. So ano dito ang mata mosunod? So ang esensya ni anang maong adlaw ipapahulay, mao nang gi-interpret sa Simbahang Katolika nga diin kinahanglan tang mopahulay sa sala. Kinahanglan tang mulikay sa sala pinaagi sa pagdawat ng Kristo nga midaog sa kamatayon or midaog sa sala ni anang adlaw, Adlong Domingo. Nakita mga Katoliko, Adlong Domingo, dili Adlong Sabado, kay di man ta mga Hudyo. Di ba? Kining atong mga amigo nga mga piki nga mga Sabadista, sige ga kutlo-kutlo og tawag adlaw ipapahulay niya, wa sila connection sa Balaang Kasulatan o labi na kanang gisugo sa Balaang Kasulatan nga magpahulay kag adlaw ikapito. But at the same time, ang ilang pagpahulay dili man mao ang pagpahulay sa nakasulat sa Balaang Kasulatan. Ang sa mga Hudyo, pag magpahulay sila, mag-offer sila og mga sakripisyo. Eh sa ila, na sila gi-offer nga sakripisyo. Sa man ilang gihimo sa ilang adlaw ipapahulay, mag-concert-concert dito, magkanta-kanta sa tubangan na intermission number. Mao di na ang pagtuman sa adlaw ipapahulay. Wrong! Mali, mali, mali. So, mo na, mga higala mga igsuon, ang pangutana, kinsa may atong tuuhan? Ang atong tuuhan, ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana, kung mamulong siya, ilabi ng pagtulunan sa Iglesia Katolika, pagtulun ang Kristiyano, siya ang atong paminawon, nga naman kay the church is the pillar and foundation of truth. Ang simbahan mao ang haligi o patukuranan sa kamatuoran. Musungagan ni kaani, buot ipasabot ang nagamit nimo ang demonyo. So mo na, mga sira, mo na, mga sira. So kini atong higala nga pastoy, sunod gani ka nang magkutkot mo mga dokumento, siguruan ninyo nga di mo mga pakong. Mga pakong biya gyud mo ana. Ngano man kay dili biya tanan Katoliko ignorante nga pwede rin ilaron, pwede rin isod sa inyong bulsa. Ang mga Katoliko karong panahon na nagtuo na, di na para sa unang dili rin yung mailad. So man magbantay-bantay ta kay daghan kayong mga sulpot karon nga mga pastoy nga mangilad ginamit ang Balaang Kasulatan.